mga palahubog si lagber, kanatong dili mga palainom, lipay ta karon kay Berna. Kini bang pagkabungol? Usa ni sa labing pait nga masinati is tao. Hindi ilalim ng bungol ta, di ta kadungog. Nya, kining bungol ta, murag wa kayo simpatiya ang tao na to. Say, bugal-bugalan ta, sugsugon ta. Kita, mas doon na patay kaluoy sa buta. Nya, usahay matabang ta nila kay buta. Pero usahay, sa puton ta. Nya, mo lagi. Naatay makasinati ta niini buta og amang ta o bungol og amang ta. Manang atong matagamtaman ang bugal-bugal sa mga tao. Usahay mo untang katawanan. Sa Ebanghelyo karon si San Marcos nagsaysay mahitungod sa dili sa talagsaong hitabo. Atong mabasa dinhi nga si Jesus wala nang hikap o magsulti sa bungol o amang nga tao. Iyang gihikap ang affected nga bahin, ang lunggan, ang dila sa bungol o amang. Iyang gigamit ang iyang laway as a means of healing. Laway. Okay na basta laway sa Ginoo. Pero laway sa tusikatao, mana ibalikasan ta, mana ang magtap-tap ta sa itong ba kay mo pisik ko niyang laway. Basta okay na, basta laway sa Ginoo. Lasot sa media na. So makaingon kita nga elaborate method of healing instead of pulong lang nga isulti ngadto sa tao nga bungol. So ang paggamit sa laway alang sa kayuhan sa tao mo ni ang kumon nga gihimo sa unang panahon. Kanang mapulong be open, ipata, maabli ka. Were probably mo ni mga unang mga pulong sa usa ka taong bungol o gamang nga iyang mabati. So sa Ebanghelyo karon atong makita ang compassionate heart of Jesus. No? Ang pagka maluluyong kasing-kasing ni Jesus. Not only sa physical healing sa bungol o gamang, kundi di lang milagro lamang, kundi expressing His love and care, pinagi sa touching o using the symbol that the person can understand. Kay alang sa mga taong masakiton, He was the focus of the love and attention of Jesus at that moment. Siya ang nahimong center of attraction para kan Jesus. Ang masakiton nga tao, nahimong center of attraction. So attentive si Jesus sa mga taong masakiton. Apan sa atong maigsuon, usahay biyaan ta. Kitang masakiton, wala mo serbi nato. Balo-balo, daghag anak, na ilang inahan, na ilang amahan,
nga masakiton, bedridden na, way usa ni serbi. Wa na tagay atensyon ang masakiton, biyaan na. Pero para kang Jesus, more attentive si Jesus sa masakiton. Dili niya biyaan until makasinati o kaayuhan ang masakiton. So, center of attraction kang Jesus, ang masakiton. Pero para nato, garbage ang masakiton. Iitsapuira lamang. Hindi ta ganahan mo serve masakiton. Kay babag sa atong panginabuhi, babag sa atong trabaho, samot, maserve man, pero kanunay sa puton, singkasinggahan ng masakiton. Pero kang Jesus, more iyang love sa masakiton. More ang iyang compassion, iyang kaluoy. Muna si Jesus nagpadayon sa pag-ayog mga tao karong panahon na. He gives the power of healing to the church, especially through the sacrament of the sick. Kami mga pare, gibawalan man tungod kay COVID man, nga di kayo may labi pag mga senior. Ako senior naman ko. Senyora po. Bawalan ta, maduol masakiton. Kay tungod sa COVID. Sa unang pagbasa, ningon na Ginoo, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Ngayon pare, mahadlok. Pag maisog, o ayaw kahadlok, duol sa masakiton, nagibawalan man mi. Ang among padto ng batanong pare. Kami mga senior o senyora, di na ganahang madool kay na may protokol. Basig matakdan ang pare. So, saan naman nagtinod pagka ayos masakiton? Ninin panahon sa COVID, o di kaadtong pare. Di man ingnon nga, o di mahilugan, dili na maluwas. Ang Ginoo rin makaluwas. Bisag o anak mahilugi. Kay gibawalan ng pare, kay senior na siya, o senyora na. Oo. Ang Ginoo rin makaluwas. Salix Ginoo. Ang pare, gihimo lang instrumento sa healing. Pero ang makaayog yun, ang Ginoo. So, di na pasabot ka tungod kay wa mahilugis pare, dili na maluwas. Ang Ginoo rin makaluwas. Bisa kapila pa na hilugis, pare. Salig sa Ginoo. Tuo sa Ginoo. Dinangutanan ako, Padre, namatay mo kung anak ko mo ito ka, bunyagi, oy. Dito malangit. Ang Ginoo rin makaluwas, bisa nagwa mo na mabunyagi. Ang Ginoo maluluyo nung mapasayloon. Mga bata nga, bagong na tao, mamatay. Di mo na kinala misahan sa pare. Kay anghel mo na bata. Ginoo, ray makaluwas. So ang pare, gigamit lang nga instrumento sa Ginoo. Dinhi sa Ebanghelyo, ang Ginoo, gyud mo'y niayo sa bungol o gamang. Ang bungol, nakakita. Nakakita. Ang bungol nakadungog, ang amang nakasulti. Muna diya sa Ginoo, kay wala may imposible sa Ginoo, ang buta makakita, ang bungol makadungog, niya ang bakol makalukso-lukso na. Ang amang magbidyoki na. Dali makaamang magbidyoki na. Kay way imposible sa Ginoo. Way imposible sa Ginoo. Ang tanan mahimo sa Ginoo. Una salig sa Ginoo 100%. Tuo sa Ginoo 100%. Dili kay mutuo sa Ginoo, nya mutuo sa pagtutuo. 50% lang ang iyang gihalad sa Ginoo pagtuo, ang laing 50% was pagtutuo.
Muna si Gigsimba, si Kalawat, niya naday habak. Sama na. Si Gigsimba, si Kalawat, niya na si habak. Nasa may gibakos, balas sa revolver, balas kanyon, balas Taliban, may bakos. Si Gigsimba, si Kalawat, niya, nituo sa nila pagtutuo, na si habak. Mutuog barang. Ang tuo mo barang, eh. Tuos Ginoo. Ang tuo ng barang. Alas 8:36 na. Tuo lang mo ang tabdali. Kaya hindi mo tuo, blugay ta. O gilaing kwan sa Ebanghelyo karon. Tuo gid sa Ginoo. Naani mo kaayuhan. Anak kanindot naning bungol ug amang kay gitabangan sa mga tao. Nga maduol siya sa Ginoo, nga mahilingan siya sa Ginoo. Mga tao din nagpakabana para ning bungol ug amang. Kay luoy kaayo, bungol pa amang pagyud. Kamo bay bungol ug amang lalim ba? Maamong ta na. So gi-emphasize din ang sacrament of healing, ang sakramento sa pag-ayo, sakramento sa hilog. So, usbon ko walay imposible sa Ginoo. Ang tanan mahimo sa Ginoo. Kay bisan ang doktor, bisan unsa pa ka espesyalista sa doktor, walay doktor espesyalista nga maka hatag og taas ka kinabuhi sa tao sa masakitong nadi mamatay gihapon. Mabakunahan kag dili, mamatay ra gihapon ka. Pero may ginang mabakunahan kay madugay-dugay pa. Nga di magpakubakuna ang uban kay mahadlok mamatay. Mamatay rin gapon ka. Kamu nagduka-duka, mamatay rin gapon. Nga kay kitang tanan mga matay man. Wala may mubato dinhi sa kalibutan. Kitang tanan mamauli sa ato. Las 8:40 na. For your information. Mamaulit ang tanan sa ato. Kaya taga-diin dita. Kamu taga-Kalahuan, taga-diin mo. Taga-Minglanilla. Taga-langit ta. For your information. Tuo mo taga-Minglanilla mo. Tuo ako taga-Medellin ko. Taga-langit ta. Muna mamaulit ang tanan sa ato. Ay mo kahadlok pababakuna. Kaya usbon ko, mabakunahan tagdili, mamatay ra gihapon. Pero ang nakanindot na mabakunahan tag kay, natay protection o mataptan tag sakit. Pero mamatay ra gihapon. Sagdi lang, madugay-dugay pa, kaysa taong may bakuna. Wakay bakuna, taptan kag sakit, patay. Taptan tag COVID. Mauna. Diha lang sa Ginoo, atong maangkon ang kaayuhan. No? Kitang tanan masakiton man, wa man tingay tay sakit sa lawas ang uban, salamat sa Ginoo. Pero masakiton tagkalag. Hapit na bang kalag-kalag, no? Sakiton tagkalag. Kitang tanan masakiton og kalag, muna ang nanginahanglan tas Ginoo. Kay way laing makaayos kalag ang Ginoo ra. Ang doktor makaayon sa lawas. Sa lawas ra mamatay ng gihapon. Pero ang Ginoo, doktor sa kalag, siya makahatag na itong kinabuhing dayon na hala manindog ta. Nagato ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, Huwag kang Jesucristo, ngayang anak kabugtong Ginoo nato. Panamkon sa larang sa Espiritu Santo. Yan ang Maria, sakit sa sugo ni